Sa atong mga higala na padayong nagsuporta sa Bisayang Kodaker. So we are here for our 99th vlog or video to Bisayang Kodaker. So we have this very simple token nga atong na-receive 4 years ago during the Teachers' Day celebration. So it's a small pot pero naay plastic nga plants nga mura og santan nga nasa sulod. So we open ito and we will remove aning plastic na plant because our goal for this video is to replace that plastic plant with a real plant, and this time we will use my extra ficus balete or mura man gyud siya ficus benhamina plant, or sa Bisaya is dakit. So I have a small one, so we will replace this plastic plant with the dakit, the small dakit plant. So nice good kayo ang pot, ang token na pa siya ribbon, and it's my favorite color, which is also yellow. So we will use a screw to make a hole sa ilawom para dili mabuak, because if atong gamitan og drill or lansang atong tukon 100% siguro mabuak. So mayo ang screw lang kay hinahinayon na to, and then makalungag na gud siya. So atong gilungagan for drainage system or purposes, para inigbubo na to sa tubig na ay lungag na makagawas ang tubig, hindi magpundo ang tubig, hinungdan nga malata ang roots sa ato ang dakit na small plant. Okay, so atong dadwan outside. So diara akong dakit na gamay na plant, akong extra. So nara ang mga holes, duha ka buok sa ato ang small pot, itong token na receive. Up ay na man. Okay. So atong ibutang ang atong dakit. And before ana atong butangan og sandy soil. So mo prefer man yun ko og sandy soil, kay kung katong black soil inig mabasa siya kay sticky, and sometimes dili siya nindot kay malata hinuon ang roots sa plant. So sa akong pag hinahinay na og bonsai na ko yung gamay na katanan, so mas nindot og sandy na soil ang atong ibutan. So karon nag-place na ta sa ato ang soil, sandy soil, and we're using again atong giplant ang ato ang ficus benhamina. Okay. So we're trying to put it at the center para cute po tanaw ng atong plant. So again, our goal here is to replace the plastic plant with this small ficus benjamin or ficus balete, or sa Bisaya dakit. And usa ni siya sa mga paborito na ko nga plant, kay nindot siya kung mahimo na siya nga
dako nga plant kay naa naman siya yung mga vines, mga aerial roots niya. Dali kay siya mogamot, dili siya lisod ang pingan or dili siya lisod nga galmon ang dakit kay basta mabubuan lang jud nimo, dili gud ka magmahay niya. And later on ipakita niya nako sa inyo sa ako ang next nga video ako ang dakit nga gibonsai. So I put it outside kay dako man siya, so di siya pwede na masulod nako sa balay. Pero later on mag-repotting ko adto niya, makabuhat na ko og mold ug nindot na pot nakaang niya, so maybe I can put it inside the house. Pero bugat gyud to siya and dako na siya, so ato lang medyo gi-push para firm gamay and dili matumba or dili mabawg ang ato ang dakit kung ato lang bubuan og tubig. Okay, so then nindot na diba? So small, but then later on kung modako na gyud na siya ang dakit dire, so ato na po siya ibalhin. So I will put another plant na po, or maybe dakit gihapon nga i-replace gihapon kay nindot man gyud kaayo ning pot man gyud, although it's just small, madala siya bisag gasa. So right there man na ato nang nabubuan, diba? As you can see is umog na ang soil. Atong gitarungan og spray og water. Okay, so atong gitry ang drainage system niya. Okay, kung matagak ang tubig and okay siya, epektibo ang atong hole na gibuhat niya with the screw. So again, nag-use tag screw para dili siya mabuak. Kay kung ato pa ning gidrill or gilansang, mabuak na dili siya. Kay wala man gyud siya iyang lungag. Okay, di ba? Nindot. We have our small bucket and then our small pot. So atong gibalik butang inside. And then as you can see, nindot. Karon makita jud ninyo. And then atong butangan og toppings kay aron nindot kay kung kita na to na ang kita ra to ang yuta, ito ang yuta, so dili jud kay siya nindutan ang. So we're putting some perlites. Okay, na perlite na white man siya as our toppings sa soil. So much siya kagwapa. Diba? So na contrast ang atong color. So nato yellow atong pot. Na siya plastic na plant before. Ang butangan nato karon, butangan nato og plant nga small dakit. And then atong use na soil is sand. And then nagtoppings ta og perlite. Diba? So we're putting some more. So again, ang kaning token was given to me during the Teacher's Day, and that was 4 years ago during the International or World Teacher's Day. So 4 years ago, that was 2016. And then may sud man jud taning ganahan ta mo tanom, especially bonsai. So instead na plastic or fake na tanom, itong gi-replacean mo dakit. And hopefully this one will grow. And again, simple ramang good kaayo, basta bubuan lang. Then yung may na sunlight, dali jud kayo magbuhi ang dakit. As you can see, diba, mabit-bit ra na to. It's pleasing to the eyes. And makawa og stress. Nindot jud kayo siya tanaw. So while there,
Kanya ito magibutan ng perlite. Ito siya bibuan. Aron mapilit po ang perlite ito sa atong soil na gigamit. So, successful. And this is our 99th video sa Bisayang Kodaker. Thank you for supporting. Salamat kayo. So, here's our picture, the before, fake lang, and then after.